Frank Morales, and then my partner ka pa ko doon si Randy Dayad. Asap kita ha, always say a prayer mga kaisunan din. Ito kalimtan na itong pagpanlangin nga itong nabang magkakawam. Number 1 ka na magkala. Thank you kay Lord, si mong gihata ka na mong grasya, matag adlaw. Okay, pagligon sa mong nahuna, o sa mong panglawas, o sa tibok kalibutan, among ipanganay. Kanimo, among ipangayo, nga magbalinahon lang kita. Thank you kay Lord. Mostly sa imong grasya nga imong gihata ka na mo sa tibok adlaw. Okay, ako sa nang ipangmusta. Shout out sa kung makadiyot kini nga maabot ato nga konsehal diya sa Kawahagan, Lapu-Lapu City nga si Imya Tatoy Albanyo. Isuoni nga sa atong amigo nga konsehal sa Lapu-Lapu City ni Montor Tatoy. Kumusta ko diha? Maayong pagpaminaw. Okay, sa mga constituents ninyo din bitaw sa konsehal, pagka-konsehal kini barangay Kawahagan si Imya Tatoy Albanyo. Okay, o mga tatoy buok po nyo si Anita. Tatoy buok diya sa kuan diha sa kuan Panganan. Ingon man sab nga to ni Kasyaw, no? Junior Kasyaw. Diyan napita sa Panganan. Okay. Maayong pagpaminaw ninyo. Og sa tanan nga mga lumulupyo din napita sa Panganan, sa Kawaan, og sa Punta Indanyo. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw. Bueno, ato timanon ang atong suwat ang pagkaroon. Pinadakin is usaka babae, nga mapatago lang sa ngan nga Rakil. Kinikibaran doon sa radyo ni Ray Arellano. Iksun ang atong sender, si Rakil. Kini akong problema, bahin na sa din ako. Ambot ba nga nung ingon manggid ini ang akong batasan? Makakita gani kog dunay laing tawo nga makakupot og butang nga wa nako. Gusto sa kid nako nga naagit ko anang maong butang. Ug ako'y naluoy sa akong bana kay siya mong maugtas tungod sa akong batasan, pero aron inyo masabtan ang tanan no, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Yung sumaday. Nakauyon kay bagong shoulder bag akong gipalit para nimo. Okay naman itong, pero tanaw ko mura og baratuhon naman ni, pero ninutlag porma. Oo, para tuhon na pero amo gamit, mahalon man nga mao ikaw. Di ba? Amiw. Sige, lutuan ang daan akong karoon nga baboy na niya kung maluto na gani, una lang mukaon ni Inday. Hay, at usa ko sila para ini. Tagay-tagay may kamay na katakanta ba. Sige, anya pala pikin naman, kay mahubog ka. Oo, gamay na mo imno na katakanta may nagkana ni. Sige, aris ako. Sige. Ninot pa yung porma. Ingon man ang color ining shoulder bag. Pero klaro kay nga baratuhon, mailhan gis pamurma. Pre, may kani ano kape? Inom tag kamay pre, nya katakanta ba. Gamit sista. Gool ko gamay ron pina. May niya kam lingaw taon ko. Oh, mao gunay tuyo. Excuse me, Kasi ako tuyo. Inom tagamay niya katakanta og daghan. Pero yun na. Usa to ingon mo pre. Mag-uol ka. Usa may kagulaan mo pre. Akong sawa pre, imong kumari ba? Ano man? Ang away mo. Milagro. Sukad wa mo jukuro kadungog ang away mo. Ay, may mag-away kay di mo ko mag-away anak niya pre. Kay love kay anak ko siya. Hindi lagi unsa may nagulaan mo nga si Marid na may ingon ka mo nakaingon ana. Inani mo gud pre, na mi adto og syudad kay palit ko no kanang shoulder bag pre, shoulder bag. Sus pag uli pre. Haska mahalo na siyang gipalit. Ay, naita. Libo kapit ang presyo. Kapit budus nil. Oh, kun mao parehas di sila sa Raquel pre. Gusto sa tong papalit og shoulder bag pero ako ini palit. Naratohon ko na akong gipalit ng shoulder bag pre. Ang tag 300 pesos ra kapin. Oy, dito ko diyang kwarta ang gipalit ang shoulder bag, pre. Tako ala na. Oh. Oy, day. Abot na day ka day. Nagpalit ka sumsuman day. Abot na, abot na taon. Huwag nakadungog ko gagisayangan ka sa presyo ining shoulder bag ako napalit. Ako nang anti-taon ang nagpalit ani taon. Kaya ako man siyang gituyugan sa syudad. Mao nga iya po kong gipalitan ani shoulder bag nga ako naibgan. Hak mo pre. Uy, dili na yung kwarta gipalit pre. Kita pre, kanil dito akong kwarta dili pre. Dito akong kwarta pero kung di pangayo pa to niya ang kwarta, hatag niya nako ida. Tagagoy siya, nya palit na siya kanang baratuhon ba pre taon. Ako bitang giingnan si auntie nga ayo na oy kay mahal. Okay naman ko kubaratuhon, pero iyang magipalit. Nalangan man sa akong balibaran, akong pugngan. Ay, nahala pre, sige pre. Tagay na ta. O kadyo tagay ko. Kuha sa nako ang sista ba? Kata sa ta. Okay, pre.
Pre. Ako yung unang ganda, ha? Pasahe, pre. Okay, pre. Okay, pre. Malipat sunod ka sa pagsubang sadlaw sa rilakan sawa. Walay tinig ang lagong sa sugong na hagbong. Bili ka ni! Ako! Daga! Gawa! Tana! Turoy! Kalimot ko nung pre! Ba't mo natin, pre? Ay, unjaon pa. Padamo na di ka na. Unsa man, nak? Busog na ka? Oo, ma. Pusog ko. Lami kayo inyong sudan. Linag-an baboy. Salamat. Sige, ako na hipuso na itong kinanan, ha. Si Papa ni mo, unya na lang to siya. O ito, pamansin silang paring Eddie. Marie! Marie Raquel! Si Marilyn yun man nung tawag na kusgawas. Marie! Ang asawa marong pa di Eddie. Hala, kanindot anang imong gidanga shoulder bag, Marianin. Uy, ninduta ana, uy. Uy, gipalit sa kong auntie Marie. Libog kapin. Hapit na mo 2,000 kapin. Da, uy, ang ako, Marie, nga bagong gipalit ni Noel, tag 300, lagi di kapin. Taas ay. Ay, Marie, karong gabi iba, Marie ba? Birthday man sa akong agaw. Mm. Kuyot na. Para malian ako ning da ka nang akong shoulder bag ito sa party. Ay, di lang ko, Marie, uy, mauwaw ko sa akong shoulder bag, balatuhon kaayo, di lang ko muubanin mo, uy. Gibati ko gid og kasuya sa shoulder bag sa akong kumari nga mahalon. Mao nga nibalibad ko niya nga moguyog og birthday party kay di mo ko ganahan nga magkuyog mi nga pulos magdaog shoulder bag yang iya mahalon ang ako baratuhon. Mao to nga pagpauli sa kong bana agi pabati gid ako bati nga pung. Asa man dire. Mau. Dinire Marian yan o iyak ang gipalit-balita sayang mahalon. Suldo bang? Oh. Ako'y nauwaw nga mopakitas ako. Mao ang mibalibad ko niya nga mokuyog niya birthday party kay maglagot ko nga makigkuyog og tawo ang iyang butang mahalon ang ako baratuhon. Oh, Doy Raquel. Uy, hala. Kanindot ko na ng ref nga gialasan ng upat ka tao. Hinduta ko na ng... Hala, kanindot sa ref. Uy. Ay, may kanipahuway pa sila ay akong diulon. Mangutana ko kung ang kinsa ng ref ang ilang gitabangag alsa. Ay, mao ba? Ilan ni isiyat ang ref nga inyong i-deliver? Ay, utang sa di ay ni? Yes, ma'am. Pero doon naman i-down, ma'am. Unsa man ka na mo utang ka, ma'am, kay hatad ka na, ma'am. Pero mo down lang ka, ma'am. Sige, mo utang ko. Pila may daon, ana, ha? Pila man? Doon naman sa ko gitipig-tipigan na gamay nga kantidad, akong gidawon para makaref ko. Og anak yung adlaw, gihato dahil nila ang ref nga akong giutang. Hastang siga sa mga mata sa akong mga silingan. Hasta ang mata sa akong bana ni siga pagkagabi igikan sa trabaho. Bitsasan mo taon, eh. May utang ka og ref. Uy, nga mag-glisod man itong data na. Ay bahala na, basta naibog ko ni Isyat na nangutang og ref. Nakautang mga ganun sila nga gamay rin nagsildo niyang bana. Ikaw pa kang adako kag sildo, itandis niyang bana. Pero day, puno-puno naman ang kuryente, oy. Maglungag ka, gamit kag rice cooker. Og mamlansa ka, gamit kag electric iron. Naman tayo plansa niya gamit og uling. Ikaw, sa... Kailangan sa limog tabi dihay, kapuyan mo paminahon. Uy, naalam lang life diha, busta ala lang pagreklamo, nakasabot. Oh, wala tayo mahimo. Naa naman na. Mag-overtime lang ko pirmihan na para makadata ta. O, kana, naaraman di ay na. Ang dong, kanang atong TV ba, magsige nagkarat-karat ang iyang salida, mangita na sa tagbag-o dong, uy. Sayan! Pagbaon nito kan sugod og data na rin. Pero dong ko sa kagbagong TV. Pagpuyo na rin kinoy. Unya na pangitagla yung problema kung maimpasan ang datahan na itong ref. Saba ka di, Marie, uy. Sigaw si mo, makapalit og bagong, nakapalit og bagong TV. Ay, ula kay Marie, uy. Gas, pag yun, Marie, dili utang. Hala, uy. Kita dyan sa TV, Marie. Oo, uy. Dito ko gikan sa ila, kaya naghatod ko ice skin day.
Kay nagsugat mami ganina sa iyang asawa ug nag-ingon nga magpahatod sa ice candy na po kabuok. Ay, nag-ice candy na ka, Mari, para baligya? Oo. Ikaw di ay Mari. Wa ka mag-ice candy para baligya. Bisag ice lang good para doon na kay income sa imong ref ba. Ah, wako alam, Mari, ay, kapoy buhat, daghan kay, naninda, ano din his ato. Ay depende man na sa imong tinda good Mari. Lamion lang nimo ang imong ice candy, daghan mo palit ana. Ah, kapoy, ay. Ah, sige, Mari, ha, aris ako. Muadto ko sa ilang gawsi mo, mutanaw ko sa bagong TV. Wow, kanindot sa inyong bagong TV, gawsi mo, uy. Diyan ka nang utang inigaw. Wani na ako giutang. Wani na ako utang nga oy. Ah. Cash kita ni. Hala, kinindak ko, hala, kanindot, ano ka na ko sa TV, uy. Imo nigi cash di ay? Pag Oo. sure di ha, uy. Hala, naari kay dakong kwarta di ay tinigom gaw. Ay dili. Wa ko itigom pero nang huwam taon ko kwartas kong amo taon ginahiner man sa taon ako nag-deduct sa kong sweldo taon gaw. Mao nga ako na yung gipalitan ng TV dako oy para doon na sa koy mahalon nga mga appliances bad gutang ko. Pero dito ra sa akong amo mahal kay nga ng mga appliances nga ug mangutang ka sa kanang mga appliance store gaw ay sus mahal kayo. Kuya kay may embargo pa nga atong unit kung di ta kadata. Mao nga maayo gyud ang amor nato atong hulman taon kay okay ra manghangyo ta nga di una ta mo data karon di ba? Ah, kun mao na sige, ako sa ingnon ang akong banagaw nga manghuwam si og kwarta sa iyang amo kay mo palit sa ko og TV nga parehas ini imong gipalit. Di ko, ha? Manghuam dyan ko og dakong kwarta. Aron lang makapalit og dako nga TV. Samang taong karoon, oy. Ah, og di ka manghuwam sa imong amo, mangutang kog TV kanang brand new unya dako. Ang puyok! Mag-o pa ganito nagkautang og ref. Ang TV. Samang taong puyok, di, oy. Bahala kayo kung sa buhaton nimo. Basta gusto ko nga doon na tay TV. Kanang brand new hanya dako kaayo. Di gani ka mo og TV aw mangutang ko. Mangita kog tigwang lalaki nga dato nga akong kabiton. Raquel! Has kang guula sa akong bana nga niingon ko nga mangita ko og tiguang laki nga dato nga akong kabiton aron makapalit ko sa gusto na kong paliton. Mao to nga gabi na kayo siyang mauli igas trabaho, nagsige tingali siya og overtime sa trabaho. Unya na shock na lang ko anang pagkaugma nga dunay gialsa nga dako og brand new nga TV nga gihatod sa amo. Para amo gining dakong TV nga inyong gida? Oh, lagi Raquel. Sige, ato na ha. Ato na miyay. Taga na may soul ni Bay Noel, ani. Asa na siya? Nga na ito padawag din eh. Nagsunod siya na mo. Sige, nara siya. Ay, naratos Noel. Ay, sige, salamat din ninyo ha. Salamat sa inyong pagkarga sa bago namang TV. Salamat to nga nagpalit siya kag TV dong ha. Unsa man dong imo ning giutang tong? Ako nagikaso, eh. Di ko gustong pungutang. Ay, maupa dong. Pero mauna, nangutang di tingali ka og kwarta sa imong amo no. Oh, hala na, niyo. Dawatan niyo 5,000 pesos para magasto na ba, eh. Wow! Dong salamat kayo! Og magpalit og bagong kurtina ha. Ibugkat ko sa bagong kurtina ni Yiyin. Unya magpalit sa og bagong nga kurtina nga mahalon. Pareha sa iyang napalit dong. Wala ka bag-o ninyo kurtina gaw. Uy, mahal ninyo kurtina pero oh. Mahalon yun igaw. O matod pa ni Noel sa sunod adlaw, magpalit po siya og bagong nga sala set. Di ba? Asam siya kwarta? Ha? Ilaw na sildo niya. Matod niya, pero may ko na siya nga hatagan og kwarta sa iyang amo kay bilib ang iyang amo kay sige mo siya overtime sa trabaho. Ba? Mao na gaw. Mahadlok man sa si Noel good. Mahadlok siya sa akong gihulga niya. Magigil ka. Yung sa di mo gul ka gaw, ha? Ako maghihulga. Nga kung dili ko niya palitan sa mga butang nga gusto na kong maangkon, aw mangita kong tiguang lalaki nga dato aron akong kabiton. Pero hinanggaw na gusto na ako gaw good. Maporbida pa sila ni mo gaw. Basi kung sige buhatan ng bana ni mo, ha? Basta nung dahin mo ng mga dinautan para lang yung taon nga waka ba sa'yo na mayag si buhat, ha? Saan Sa kapalitan tao yung mga mahatag ni mo. Oh, Tarong di agaw uy. mauna niya. Ha? Nagbinuang na niya. Nagbuhat ang binuang para makahatag ni mo kapritso ni mo. Di ka busa, marag, di ko katuo nga gika ni sa ayang amo ni kwartahan pamalit gusto mga butang na ibka ni mo gaw. Unya may gihatag pag yun siya ni mo pirming kwarta, dudaha gid ako. Aka na Duda nga unsa man uy. ngawat ng ba na. Ha?
Oh. Uy, simbak ko kanya, no? Dili in tao nakawatan ng akong bana, no? Magkapabatuod gyud ko nimo nga nagtrabaho gyud na siyang tinarong. Sige na siyang overtime, uy. Legal, di ka? Still no. Basta ako, di ko matuugaw nga gikan ni sing sweldo ning iyang ipamalit o niya, mga mahalo pa kay butang niya nagustuhan o. Ang tanang gusto nimo, mga mahalo na. Og kwarta nga kanunay ihatag niya nimo, di sa kumutuo tawag ipahuwam na siya nga mo taon ay. Why amo nga magsigig pahuwam og kwarta gaw? Makahuwam ka magani, murag di na kakausab. Unya na kaon makaimpas na kay magiwaman. Unya halos kada semana do na si kwarta. Ang akong bana nangawat? Di ko matuuan na, uy. Kung wa magali siya mga awat gaw, basta dunay siya gibuhat nga di maayo. Do na gyud gaw Raquel. Gawsin mo. Mura og may punto sa sigaw si mo, way amo nga magsigilag pahuwam o kwarta, kun mo pahuwam man, unya na kun maimpas na ang gihuwaman. Apan bisan giunsa ko ko huna, bisan jud ko mutuo nga mangawat ang akong bana, kay wa man sa ilang kaliwat ang pagkakawatan. Unya anang milabay mga adlaw na kurat na sagko. Kwintas nga gold. Di ba mo gusto nimo nga gusto ka mo palit og kwintas ng gold? Sama sa gisulob sa bag-ong kwintas nga nagabang din sa atong atbang kana. Ang ipalitan sa dayon ka. Salamat dong. Mahal gid ko nimo. Yes, doon na siya ko'y mahalon nga kwintas. Mahal ta ka, Raquel. Mga gibuhaton ko ang tanan naron jud ang kunin mo ang imong gusto nga ang kunon. Tungod kay mahal ko kayo ikaw, Raquel. Ay, mauman na, Raquel. Bisan ako nagduda na po nga doon na gibuhat nga dili maayo ng imong bana. Sama sa pagduda ni Gawsi mo, nagduda sa daika nga nangawat si Noel na eh. Kung dili ka na ang iyang gihimo, lain. Og labing siguro maog yun kini ang iyang gibuhat. Sa man eh, ha? Gwapo man ang bana nimo, macho og lawas. Basi nakakabit na naoy, ug usa ka babaeng milyonarya. Ha? Ang akong bana? Doon ay kabit nga milyonarya? Lain ang pagduda ni nanay sa kumbana, dili ang pagpangawaton, dili nagduda siya nga basin doon nagikabit ang akong bana nga usa ka babae milyonarya. Mga usa ka gabi ana nakisulti na ako ang akong bana bahin sa gigikanan sa kwarta nga gipamalit niya og mga mahalon nga mga butang lakip na ang kwintas nako nga gold unya. Milagro gud. Nga tana og diin ko og kwarta. Kuan man gutong daghan na nagduda nga doon na kay gibuhat na dili maayo kay halos kada semana doon na kamay daghang kwarta. Wa man kuri amo nga magsige og pahuwam sa trabahante gud. Oy, ano ka masayo no? Dili na ko hinuwa mo ng kwarta. Kung di mo hinuwaman, diin ka magkwarta ha? Nangawat ka? Saan mo tinil ko maghimo ano? Tungod kay dili na mo kaliwat nga pagkakawatan Kung dahil. mauna, asa ka anang dakong kantidad, diin na nimo. Gahapon gihatagan ko nimo og 10,000. Kasi tinuod ang pagduda ni nanay nako ha? Usa man yung duda ko no, ha? Nga may kabit ta nga usa ka milyonarya. Oh, wa ko'y kabit! Wa, Raquel! Ako mari kanang makailam gid ko og lalaki ba mari nga dunay kabit. Ila jud ko ana. Pero wa jud ko magtuo nga may kabit ni si Pare Noel eh. Ako Sir Sorry? Mari. Matay. Wala pagtuo nga may kabit ng imong bana nga babae. Mao gyud. Mas labaw man gyud kang makailano kung doon na pa'y kabit nga itong bana kay babae man ta. Uy, kabit nga babae ng bana mo. Uy, kung doon naman gani, dili babae. Marihin, sad. Uy, kung makabit ang atong bana, ang karibal na to babae, magyod na. Kaya nga no, dili day pwede nga makigrelasyon ng itong bana ag lalaki. Unsay buti may pasabot, Mari? Oh, basin ba doon ay kabit ang imong bana, pero usa ka bayot ka dato. Marihin yan. Unsa? Wala sad mauli ang imong bana gabi eh. O, nay. O, giadto ko sa ilang trabahoan. Huwag man di ko mag-overtime og trabaho sa Nobel. Pero, sige mo na siya kabuntagan o uli, uy. Pero karon udto na lang, wag gihapon si mauli, nay. Ay, halidi maron, maunga-uwa siya mo uli. Pero asa? Asa siya ni uli, nay? Asa man? Na mauna kini ang giingon ko nimo nga basin doon ay kabit nga milyonarya ng bana mo. Pero si Marihin yan, lahi ang pagduda. Basin ko nagbayot ang gikarelasyon sa kumbana, nay. Ay, ayaw na lang nagproblema ha, oy. Buhong ka man pirmi sa imong bana. Kung doon na may laing binuhat nga karelasyon ron sa imong bana, ikaw man gahapon ang mabasulan na Raquel. Nay, Tungod sa imong pagka masinahon,
kutob sa tao nga imong makita nga makaangkon og butang nga nindot. Imo mangangkunon sad. Oo nga ay nangita na lagpaging imong bana ron mahatag ang gusto nimo. Di ko mo sugot na magbuhat og dili maayong akong bana nay. Dili ko mo sugot. Nah, Raquel, mila ka. Unsa? Nasayod ka na sa binuhatan sa kung bana gaw? Kung anong permis siyang naikwarta? O gaw, bida. May karelasyon yun siyang bana nimo kanang bana nimo may karelasyon nga usa ka dato. Ha? Ano na kayo mo masinuwil ako Ay, magila ko wawar ta. Kwarta na, kwarta. Gusto babayahan ang iyang gikamit ka. Kinsa, antuon ako. O gaghiyon ako ngayon buwagan ng akong bana sa tiin ko. Kadi man kaway ang karelasyon ng bana gaw. Ha? Usa ka magdudang inyin gaw. Tungod kay katagaan niya. Nga usa ka bayot ang karelasyon sa imong bana. Oh, sa dapitan ako makita ang mong bayot. Asa gawsi mo! Gidadayon ko ni gawsin mo sa dapit nga gipuy-an sa dato nga bayot diinto ang akong bana ug didto gid ang akong bana gyud kauban ang bayot nag-abot gyud binidtuon niya. Unsa? Oh, mao ka na. Dili ko na mahimong pambuwagan ang imong bana. Kay dako na ko og naggasto niya. Kung makigbuwag siya na ako, magsuhol ko og tao aron ipapatay siya. Oh, unsa? Nahadlok ko nga iyang ipapatay ang akong bana. Unya ako ra man sa gimabasol ining tanan nga nagbuhat niya kay ako may hinungdan ining tanan. Unsa man ka mo ang pasultihon? Tuko na ko kung kaugalingon, Raquel. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sinder Ate Pres, murag si kita to, babae man to. Si kinsa to ay? Ito nga na to, Kuya Gali. Raquel. Oh. Si Raquel di ay. Asa man? Raquel. Problema ni Raquel kay Si Raquel. Ang problema ni Raquel, Ate Pres, kay ang ihabang asawa, sige, marag Ay, ano katong- bitawon siya sa iyang asawa. iyang bana. Nga iyang bana nga, Nakakuan og bayot. Oh, kung anong Dato, yun siya ba? no? O, mga itong iyang bana taon. Nanguan nagtagbayot. Nanguag bayot. Sa man niya. Kay Bam! ambisyosa man. Ambisyosa. O ka na, ambisyosa, Ate Pres Ambisyosa ba? man good. Kung sa'yo makita niya siyang silingan, gusto siya na siya. Masinahon. O katong kwintas nga kuha sila sining. Masinahon. Ambisyosa, masinahon. Masinahon. Bam, nakay babasa niya, bam. Sa Ang ako ipabasa primero adto padung sa iyang bana o ang asawa. Okay. Kung nagkarelasyon man ubayot ang iyang bana. Karon. Levitico 20, Oh. versikulo 19. 13. Oh, 13. Levitico, babinaw gili. Okay. Levitico, Sige lima ipapaminaon. di, nindot lang kang gili, kay puro man babae yan, di mo siya bayot. Sige ba? Sige ba? Paminaw Yes. sa Leviticus 20, verse 13. Karon. Kon Kon? ang usa ka lalaki makighilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga salawayon kaayo. Kana. Busa patyon sila. Wala gyud kamatay. Abay kung kinamatay. Ay, so, wasa sa kubaso. Kani, Di ba, padayon, bam? kani Nakuha sa, rin Old, atong saan, kani sa eh. Old Testament. Oh, sa Old Testament. Laing atong paon Goliath sa Old Testament. Salmo 50, Salmo 49, versikulo 16. Ato na ni sa babae, man naman tong bana. Okay. Ato na ni, para na ni Raquel. Ayaw kasi na, kung magdato ang usa ka tao, ug magdugang ang iyang kadato. Di ba? Kay Diba? dili niya kini madala, ini kamatay na niya. Dili mo uban kaniyang iyang bahandi ngadto sa rubnganan. Kana imong mga rep, kana imong mga TV, padayon. Bisan pag matagbaw ang taon ining kinabuhia og daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya og mutipon siyang katigwangan. Kini puro ni Old Testament ang gibasa ha. Ari ko sa New Testament para gihapon kini kanimo Raquel. Kani. Romans 8 verse 6 ang paghuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Ganun man ba? Ganun man masampot sa kamatayon? Dili kay ang ako napay sumpay may kanunay Okay. ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musampot sa kinabuhi ug kalinaw.
Ang ako tubag ni Mate Pres, nga nung ipang sampot sa kamatayon, kaya ngiyang yun na puro man lang kalibutanon o lumalabay. Kung mingon ka Kamatayon sa kalagbam. kung mingon ka espirituhanon, kalinaw o kinabuhay ka na, nga to sa Diyos. Karon, Karon. ang akong tambag niya, no? Paunaha ko. Aron. Ani mo Raquel, nangutanak ka magunsay buhaton sa imong bana kay ug buwag ka na ipapatay man siya. Kung sa imong buhaton aron ay imong bana dili mapatay. Ang akong itubag ni mo Raquel, dugay nang gipatay nimo imong bana. Bitaw. Ug gibaligya pa imong kalag imong bana. Bitaw. Tungod sa Bitaw. imong pagka-ambisyosa, tungod sa imong pagka-materialistic. Ay lang kalain ha kay bayot mong kuko murag naigo mong kuko. Tinood. Abi ni mong Gulyat, Ah. naa may akong amigo diha sa amo sa Uslob, nga gitawag kog akong bana bisag wa may relasyon tungod sa mong kasuod. Oh, kada uli nako, ako yung nun ang katong restaurant akong pamahawan, niabot na akong bana, suod mo ka na nako, God, pero wa may relasyon. Oh, kanang mao mo ka na elektrisyan ako sa kuang balay dito Gulyat, tungod sa mong kasuod, nagkumidahan siya nga, kanang day, ang imong bana kay, bana ko nun ni Bambina, kung sa itubag sa asawa, nga, oh, okay na ba, dito na mo mabdos, mo itubag sa asawa, pero wag mo relasyon siyang bana, tungod sa mong kasuod. Ang akong ipasabot ani nga, ikaw mang God, masinahon. Bagong kurtina, palit ka. Palit. Bagong TV, palit Palit. ka. Bagong kwintas. Oh, palit ka. Karon. Karon. Ang imong bana to ana dito. Ang imong buhaton ani anday no? Adto sa simbahan og pagrosaryo nga magluhod padung sa altar karon dayon. Aron ang bayot nga nakarelasyon sa imong bana mahayagan. Ug unsay maayong buhaton ingon man ang imong bana. Pero, ang iyang kaugalingon mo yung una niyang parang usbon. Oh, mao lagi. Dili siya mag-inana. Oh, mo lagi. Magtuwad-tuwad siya ampo karon dayon dito. Adto ni Mama Mary, tawa. Tuwad siya, ma'am? Ha? Magtuwad-tuwad? Nagdara mo ko. Nagdara ko sa gibati, gibayo sa ko. Pero, ang usasad nga, ma-blame ani ang bana. Nga iya man tugutan, iya patuyangan, ug say gusto sa asawa. Oh, Diba? tungod lang sa siguro nga di siya gusto Ate Pres nga mawala ang asawa kay gulaton ko siya. Adukon man siya. Apa na ko man naman ko katungod. Ini bang kayo yung asawa o ako di nagkakuan nga mingita ko tiguang ang lalaki. Siya may naguna-una. Siya lang mo yung unang nagbaligya sa cab siyang Siya yan, bana. Oh. Ako gulyat, murag na-touch lang ko kay Siya bayot. dealer. Tungod kay bayot gug ko. Apa, naasab ko ipabati sa bayot nga gikarelasyon sa iyang bana karon. Nga, lahi pag ko gulyat. Lain mo ka ba? Karon, kundi man ta, naminaw maruti mo Pilipinas, ako lahi ko. Yan Kung naman. ipapatay niya ang asawa sa iyang uyab, ako lahi ko. Kay once ka pananglitag magkauyab mi sigili, karon adlaw pizza. Pizza, ha? Ay, tres. Tres, pananglitan og magkauyab, magkarelasyon may sigili girmal karo adlaw pita 3, ugma pita 4. Ingnon kog dud sigili, kinahanglan ugma pita 4 makakita ako nga dula ko'y karibal nga babae. No, Silvia kadaghan. Lahi ko sa tubayo. Kadaghan napakalis farmasi sa kon. Lahi ko sa kikarelasyon. Lahi ko sa kikarelasyon karon. Lahi ko sa kikarelasyon. Lahi ko sa kikarelasyon karon ni Noel nga ipapatay kung kwaon sa asawa. Ako lain ko. Gusto na ko akong kabit. Ang akong uyab pananglita lalaki, kinahanglan nga ang karibal na ako ugma babae. Kay kung ikaw dong kanunay lang bayot imong karelasyon, tapulan ka. Tapulan ka. Di ay ba? Mao na inulan nimo bam. Sige, ato sa imong asawa. Di tigay papatay, pero patyon ko na daan. Hindi erapat ka. Pero murag, kasi na haplas. O si Ate Gigi. Murag na limahong panyawan. damit Liniment ka na. oil, humot tayo. Damit kayo, humot kayo. Kakaplason gali ko Ate Pres. Nahurot akong haplas Ate Pres, kay kada gabi im haplas gid Lagi? sulita. Ako di, Pero buyag. haplas ko kada gabi. Nalaba mo sa atong final. Mao na lang to kung final na yun. Actually, si Ate Priscilla, isip asawa, mo man siya kasulti kung sa. Basta ako, mano tong ako. Mali lang kay ang Patyon. ako ang imo rapod. Ang basta katong patyon. Patyon niya daan. O, Duha ka to, ikaw may magkita, Gulyat. Ano ba? Gikakus ko kugut ka, ay. Salamat sa pinagating ka naman nun. Kaya ko ang puzzle, Tihon.